Maayong hapon. Ako si Rosa Marie Pamatian, maghisgot karon mahitungod sa nagkalain-laing pagbati nga makita sa nawong. Gamit nako ang nitibong lengguwaheng Bisaya, kauban ang mga kabataan. Maayong hapon mga bata. Maayong hapon, Teacher Rosa Marie Pamatian. Kamusta mo? Okay lang po. Maayo. Karong kabuntagon, aduna kita hisgutan mahitungod sa mga pagbati nga makita sa nawong. Ang unang pagbati, mao ang Lipay. tama, happy or lipay. Ikaduha nga pagbati, mao ang Suko. suko. Ikatulo nga pagbati, Sad. guol. Ul. Sa Bisaya, guol. Sunod nga pagbati, hadlok. Sunod nga pagbati, tingala. Kung sa gani ni, Lipay. Tama. Lipay or malipayon. Kung ikaw malipayon, kung sa gani ang forma sa imong nawong, malipayon. Go! Malipayon. Yan. Katawa or smile. Sunod. Kung sa nga nawong, Tingala. tingala. Or na sorpresa. Kung makakita ka og nindot o regalo sihatag sa imong birthday, unsay imong nawong? Ako. Surpresa. Masorpresa, matingala. Wow, di ba? Ang iyang nawong kay wow. Kamu daw? Wow. Sunod. Ang nawong sa Hadlok. hadlok. Hadlok ka kay ngit-ngit. Oh, Kay makakita ka og momo. Unsay nawong sa hadlok? Scary hadlok. Hadlok. Sunod nga pagbati mao ang guol. Nahilak. Anong nahulan? Oh. Kung gibiyaan ka ni mama, ang imong bation, ang imong bation kay guol. Unsay nawong sa guol? Unsay nawong? Sige daw. Una ang nawong sa guol. Sunod, ang nawong sa suko. No? Oh, suko. Nasuko ka kay gikuha sa imong classmate ang imong lapis. No? Unsay imong nawong kung masuko ka? Suko, isog. Mauna siya ang mga pagbati nga magkita sa nawong. Sige, ali, magdula ta. Yay! Mauni ang atong dulahon. Mangutana ko sa inyo, unya pilion o tindugan ninyo ang tama nga tubag. Kung unsa nga pagbati ang akong ipangutana. Una nga pangutana, lipay o guol, gipalitan ka ni mama og bag-ong sapatos para sa eskwela. Unsa ang hulagway sa imong nawong? Maguol o malipay? Tindog! Lipay! Malipay! Ikaduhang pangutana, nag-brown out. Unya, ikaw ra isa. Unsa ang imong bation? Hadlok, lipay. Sa imong bation, be? Katlog. Sunod yung pangutana, namatay ang imong iro. Unsay imong bation? Maguol o mahadlok? Gool. Oh, gool. Tama. Yay! Sunod, nakakita ka daghan kwarta sa dalan. Ang unsay pagbati sa imong nawong? Masuko or matingala? Tingala. Ano sabi? Adela. Tingala. Okay. Ani? Ito na. Gisumbag ka sa imong kadula. Unsay imong bation? Malipay, masuko. Tripin. Oh, suko. Kinsay nag-enjoy sa inyong dula? Ako. Oh, ayo. Aron mas mailhan pagyud nato ang mga nagkalain-lain nga pagbati. Manganta kita ug usa ka awit mahitungod sa mga pagbati nga mailhan sa nawong. Sige, manganta ta.
Mga pagbati nga makita ta sa mga nawong sa mga bata. Mga batang gagmay, mga batang dagko, pagbati di matago. Ano pa yun? May likayon, may guon, may sukuot, may ulawon, may tingala, may hanlip, makitas na. Sa atong mga nahisgutan karon, mas naila-ila pa jud nato ang mga lingwaheng Bisaya. Gamit ang mga pagbating o nagkalain-laing mga pagbati nga makita sa nawong. Tungod ni aning maong aktibidad, padayon nato nga ginatagaan og importansya ang mother tongue nga mao ang Bisaya. Ug katulang ang atong buluhaton karon. Salamat sa paglantaw.